Oseas 2. Nganli ang imong igsong lalaki o katawhan sa Dios, o ang imong igsong babaye nganli o gikaluy-an sa Ginoo. Mga anak, hangyo ang inyong inahan, bisag dili na siya akong asawa o ako dili na iyang bana. Hangyo siya nga isalikway niya ang iyang pagbaligya sa iyang dungog. Ingon man ang iyang pagka mananapaw, kay kun dili tingali unya himuon ko siyang hubo sama sa iyang pagkahimugso, o himuon siyang sama sa kamingawan, o sama sa nauga nga yuta aron mamatay siya sa kauhaw. Dili ako maluoy sa iyang mga anak, kay sila mga anak man sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Puta ang ilang inahan. Siya nga nanamkon kanila nagkinabuhi sa kaulawan. Miingon siya, moadto ako sa akong mga hinigugma nga mao'y naghatag kanako panginabuhi sa akong bisti sa lana o sa ilimnon. Busa puralan kog tunok ang iyang agianan, ug magtukod ako paril aron pag-ali kaniya. Gukdon niya ang iyang mga hinigugma apan dili siya makaapas kanila. Mangita siya kanila apan dili niya sila makit-an. Unya maingon siya, mubalik ako sa una kong bana, kay mas maayo ang kahimtang ko kaniadto kaysa karon. Og wala siya moila nga ako di ay ang naghatag kaniya sa pagkaon, sa bino o sa lana, o nagsangkap kaniya sa plata o bulawan nga iyang gigamit aron pagsimba kang Baal. Busa sa gitakda nga panahon bawion ko ang akong pagkaon og bino, o sa gitakda nga panahon kuhaon ko ang bisti nga gitabon sa iyang pagkahubo. Karon ipakita ko ang iyang kaulag atubangan sa iyang mga hinigugma, og walay makaluwas kaniya gikan sa akong kamot. Og hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga kasaulugan, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay ug ang tanan niyang gitakda nga mga kasaulugan. Og gun-ubon ko ang iyang kaparasan ug ang iyang tanaman sa igera. Nga mahitungod niini siya miingon. Mao kini ang gisuhol kanako sa akong mga hinigugma. Himuon ko kini nga usa ka lasang, ug pangan-on kini sa ihalas nga mga mananap. Silutan ko siya tungod sa iyang pagsaulog sa mga adlawng alang sa mga Baal, sa diha nga nagsunog siya insenso ngadto kanila, o gidayan-dayanan niya ang iyang kaugalingon sa iyang singsing ug alahas, ug migukod siya sa iyang mga hinigugma ug nalimot kanako. Ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Busa danihon ko siya ug dad-on ngadto sa kamingawan, ug maymayan ko siya, ug didto ihatag ko kaniya pag-usab ang iyang parasan, ug himuon ko ang walog sa akor nga usa ka pultahan sa paglaom. Og didto motubag siya sama sa panahon sa iyang pagkabatan-on og sa paggawas niya sa Ehipto. Og niadto niyang adlaw mosangpit siya kanako akong bana, og dili na siya motawag kanako akong Baal. Wag tangon ko ang sa iyang baba ang ngalan sa mga Baal, og dili na gayud niya kini hisgutan. Og niadto niyang adlaw maghimo ako alang kanila o kasabutan uban sa mga mananap o sa mga kalanggaman o sa mga mananap nga nagkamang sa yuta, og wag tangon ko ang pana, ang espada o ang gubat, og magkinabuhi na sila nga layo sa kakuyaw. Israel, himuon ko ikaw akong asawa, hangtod sa kangturan og pangasawon ko ikaw,
diha sa katarong o sa hustisya, sa gugmang walay paglubad o sa kaluoy. Pangasaon ko ikaw o dili gayud luiban o makaila ikaw nga ako mao ang Ginoo. Niadto unyang adlaw tubagon ko ang mga pag-ampo sa Israel nga akong katawhan. Pabunokon ko ang ulan sa yuta. Og ang yuta mohatag og abot nga pagkaon, mga ubas o mga olibo. Lig-unon ko ang akong katawhan diha sa yuta ug himuon ko sila nga mauswagon. Higugmaon ko kadtong gitawag nga wala higugmaa ug kadtong gitawag nga dili akong katawhan. Moingon ako, kamo akong katawhan ug sila motubag. Ikaw among Dios.